Kamusta na ba kamo? Nibalik na ang usa ka balita o istorya dinhi sa tubag. Kini si Francis Angelo, inyong mga balita o istorya karong Lunes. Tubag. Nagsuta karon daghan kayong pangutana mga tubag Lunes atong iskutan ang usa ka babae nasuko si away sa iyang tao tungod kay wala sila kabalungan no. Pero viral aniya ang report. Sa kababae ni hapak sa tao kay malitaw ang iyang gipalit. Dayon viral jud sa netizens ang Facebook. Tungod kay ang usa ka tao nasuko tungod kay ang babae ni hapak sa usa lain tao. Tungod kay ang usa ka babae murag viral jud nga netizen. O mga tao na shock jud tungod kay nabuhat sa iyahang tao. Kini si Senior Jesus Mapa sa Assistance Reno Parish Showplex. nagsuta karon daghan kayong pangutana mga tubag Mao kadto ang mga istorya nga natigom sa mas halapad sa pag-istorya. Kini si Francis Angelo. Nagapasalamat ko kaninyo nga nagsuporta dinhi sa pagtanaw. Daghang salamat og dalaygon ng Dios sa kanunay. nagsuta karon daghan kayong pangutana mga tubag kinahanglan gikan sa dumala kung ano ni ung ano na nahitabo man na korupsyon ug badnungon bisan asa nagkalata mga trabahante nagyaw-yaw sa ilang sildo gamay ngo kaayo wala pagyoy benepisyo kasaban pas-amo kung makitaan nga naglingkod kinahanglan magtindog bahalag tuhod na kuro ang tubag